Yo. Ah. Nah. Ulit lang kan. Guwapo. Tapo ya terus. Masalah lang sa korta. No, income. Bisa naik korta. Oke ra bisa naik korta. Terus balik. Terus balik ha. Ano lang halin? Ang halin ba? Ano na ako ang halin. Wonder lang yan. Mahal. Kaya mahalan. Wala ko labot ng korta. Tugo. Wah. Wah. Balik begini lagi. Apa ya lah ya? Kita taglingaw goy. Maing buntal siyang tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing sa atong tanan no. Ganiha day mga gano, samtang nagtambay-tambay ko dito. Nagtanaw-tanaw ko video sa Facebook o sa TikTok no. Nakanahon na lang ko ba no nga ano sa ka maabot ang time no nga ako ana sa video mo daghag mo tan-aw no. Lubat chat ka jata. So mo to siya mga gano, nakanahon na ako nga ano sa ka maabot ang panahon no nga daghag mo views sa akong mga gibang buhat nga video no. Kay gawa sa akong purpose mga gano nga nakoy documentation sa akong mga mabuhat dire no, sa akong panaw or journey dire sa kalibutan. Usa sa akong goal or purpose isang maka-entertain ta og mga tao no or mga individual. So usa sa timailhan nga natay na entertain or natay ma-entertain nga tao is ang daghag view atong mga video nga ipangbuhat no. Og sa pagkakaroon mga katambay no, kay gamay pa jud kay kog na-entertain no, kay tag 2 digit pa man mo diyan no akong mga viewers no. Pero okay na siya mga gano, okay ra jud na siya kay that's reality sa kinabuhi no, kay we cannot please everybody no. Kay ultimo ganino ako ang mga kaila, ako mga silingan, ako mga parente no. Or ako mga amigo no, dili gani sila mo share sa akong mabuhat nga video no, kay usa sa timailhan nga na-entertain mo ang tao is mo share siya sa mong gibuhat no. So namay mo share pero dili jud pagano. So pero unteng buhat na kay ilaham ng social media account no. Sa gani mas ma-share pa nila ang video sa uban nga mga content creator no. Pero ilaha gina gid watay mabuhat na gid. Pero sa ako nang ikasulti sa akong last nga vlog mga gano, as long as naay mutan-aw no or na ako ma-entertain no, dili pa man mudaghan no. Pero hoping ko no nga mainta managhanda ninyo po no nga nituog ni suporta sa ko ano sa akong gibuhat dire sa YouTube no. Kaan lang padayon nagyapunta sa pagbuhat no o video no. Kay sama sa gisulti ni Tindaral sa katong last na ko nga vlog, last na mga vlog ingon siya nga dapat ka mao ta magpaabot no, dapat ka mao ta magpaabot no. Kay maabot ra jud na ang panahon nga mainta managhan mo. So pare no, salamat na kayo no, Brad Limar makipig no sa pag-order og pintos ganiha no. So kung ganahan mo makakaon og kanang lami nga pintos no dire sa Bugo no. Ganahan magmamuhatay dire nga lami pero kung ganahan mo makakaon og lami nga pintos, i-PM ko ninyo, order mo sa kuha. So wala na siya magtiwas og charge. Loh, yo shot pa. Liga ka na eh. Liga. Ngiyok chambar ito dahil. Natin imo ta barog ting. Ito plastik ito? May plastik ba? Sige, asa pa kayo sa inyo nga plastik? Ha? Balik ka. Ha? Balik ka dayo. Ha! So, what's up? Yung Sure sila anong kuan. Kita ka-chat. Kay nganong di ko ka-chat mga guys. Kaya naman. Sagbugtaw na kay kong kamot, wala pa surrender ay. Anong bugtaw man kamot? Maka bukating lapis. Skila na day ka day. Bula. Skila na day ka. Tarong ay. Nya mo ni na ka-chat kay. Buka ting lapis ay. Ang bula gara din bula.
Kaan. Be, kano be, isa kano be. Pakita, isa kano ding, isa nating. Isa nating. Isa. Isa ta ha. Para mo tuo ko nga bugat ang lapis ha, gaan ang bula ha. Balaa gidoy. Kuwang sa practice no, kuwang sa practice. Dek. Bakay plastic nga dako dala. Plastic bag ba? Bag nako. Ah. Ay go, kay vlogger nga ka din, mo vlogger. Bebe. Tubo ta mo na. Wala ang plastic dito ay. Ay, may plastic ay. Bawal naman ang plastic sa Bugo. bugurong ordinansa naman ron sa mga kwan. Away tabanog. Reato ni, hindi mo reato ni. Ulit ay. Mangita ta tuglain eh. Ilan dota. Silingan. Bilang ka alam na Kita ta na silingan eh. Nana ilang iya mira. Ito lang iya mira be. Kay yun gimat pa dan be. Sige no pangayo ko no be. Pakita sila sa mga vlogger. Daw go mo ni kadai. Nang plastic bag nang. Masih plastic bag. Wala naman kuno plastic bagod kay kanang kuan. Oh, ban lagi sa bugo. Usab ni Majika be. Buhat sa tabanog kuno ya. Oh, may plastic baga. Kuan naman nun ang karton lagi butangan ug mangumpra ka no kay karton ug di ka nang Diskasi. sako. Wa man. May karo la kaway. Nah. Dito lang dadag plastic. Kano plastic ko? Bro. Sa mga salito na. Ting. Tara. Kaya hapon na. Asa ba plastic mo? Taman. Puti dako. Puti dako. Apili ka day. Pabuhat ka. Apilan si Itan. Ay lang ay no. Nadili ko na yung si Inte. Namaga. Among karang tambayanan. Gubot kayo, samok na kayo. Mga tao dire kay ang tagtambay na sa ubos. Mo yung unaga. Ani. Ko na kilod daan to. Agoy, atik-atik mo na. Na. Kay lata ka, kay para dako imong kaburan ka. Oh, para dali na mahuman ba? Pagkuha to. Ayo, pagwag lata do ting. Ibalik naglata kay para dili mahuman ba? Bala ka. Wag lata to. Lata lagi. Talagi. Ay nang lakaw man akong backup be. Nang lakaw man akong backup be. Ikay kupot diri, kupot. Tawangi ka to. Ha? Na lagi apon, nukos-nukos ba? Hindi ka dahil kay kita sa imo lagi. Kuan gani patok. Lah, gwapo man ka. Atong skila nugma. Biyahe ko isla. Lah, mana? Besa de. Iuli sa dito ting. Baka to bosa. Uy. Nagoy. Lah. Lupa na tabanos mga bata no. Kamu dia, ikaw buat. Lah, kana kurta. Wow, kana kurta say. Imagoy ugma lang imagoy ya. Toyo kaya. Gaya ka na, baruga ka, baru para ka na balik. Inaron sakto panabanog. Suwag panabanog ko doon, di ba? Laban ang uno mo. Why bears honor? Lah, bears honor ya. Asa mo panabanog? Oh, kanang garen. Ngana iko. Di mo klaro ay? Dong klaro ya. Asa mo ka? Naray, naray. Kaniyaw. Tabanog nga. Naiputi sa iko ko. Tay titing oh. Di mo klaro ay? Tayo. Uy, bata ba ni mo? Ya, kumusta man yung first time na banog? Ha? Di, wag kang lipay day. Wag kang lipay. Lah. Ay siya mga ga. First time niya na banog sa titing diri. Kani sila nakasuway naman sila last summer kani. Nabanog mi karon kay kuan? Laay. Wala na ikuan kanang karon nga summer, wala gyud na nagpanabanog diri no nya. Kaning tabanog tradisyon na diri sa bukid nga night kuan summer manabanog ang mga tao. So kuno na ako nga magbuhat ng tabanog kay para di naman putol ang tradisyon di ba koy? Kay paabot sa panahon nga kanina po sila managko. Sila na po magbuhat og tabanog. Na sila nga bataan ni. Sila. Toy.
Hingda mo dia uy. Ya, relax raw. May problem sa ko rin. Kapag naman Go. Mayuha mo ka buro. Spasa ikaw ko nating. Terus apa kaitan ba na? Ni dah naglamok ting, ini ta kuliting. Ako maom di kating. Antoy dai, di ka mo kabur antoy dai. Ako nalay kuha ako nalay kuha sa sako ting uli na lang ting, hadlok ra ba ka muli. Paod na paod, burag baka ba, paod na paod. hipos na hipos. Hipos na hipos. Ato nang Tulinas sa mga naging mo gay. Murag nokos gay no. Manalanding na siya. Landing na. Pahuway sa sagamay. Pahuway. Pakatulog ka sana para kusog na lupa dogma. Yung ating tabangis titinggoy. Titinggoy. Uli na mo? Bye. Ya. Huh? Dibut kan dinaguan iko. Oh. Bye ga. Liar ka buro ka titingin. Liar ka buro na ya. Sugam daga no. So mo sa tanang karong adlaw mga gano. So aday plano nga magbuhat tabanog nga dako no kanang isang tabanugay. So dako siya kanang tawag siya sa Tagalog ug saranggula no. So mo toy kon plano na mo ganihan nagkonto mga bata ni request sila nga magbuhat og dako nga tabanog. So basin makabuhat hapon. Pero kuan lay ganihan murag medyo na kuan ko. Balaka ko konsensya ko gamay. Konsensya nag-goal ko ba kay di Kentoy day, padayon uli ko no, dito nagbuwag mamigdan, lahi migdan nga giya si Kentoy nalamba. No, nagisi ko na dire, nagtusok ko na. Sigo ko na sa bato. So, luoy si Kentoy na totong tanawan ni kog maog nung sa to siya. So, nabatian na ko kanina naghilak abirog nabunalan kay dugay na uli, nalamba dito siya. So, naot ko nga nalinggaw mo mga gano. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel, Ganoy TV. Anay out. See you!